sa buhay mapakailanman. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag kapiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, oh Jesus. Sa buhay ko ito, walang pangangamba. Ikaw ang pag-asa, sa'yo tunay na kagalakan. Mababayaran ng kahit ano pa man. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag kapiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo. Kay saya-saya, kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag kapiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, oh Jesus. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ukanon. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pakiguban. Welcome sa atong programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Nagtuo ko nga ang Dios naguban kanimo, nagtagbo sa tanan nga imong gikinahanglan. Tinaghatag ang Dios og kusog kadasig mayong panglawas. Buta nga maoy makahatag kanato og kadasig sa pagdangop sa Ginoo. Pagpasalamat, pagpasinungog sa iyang pagkamayo. Dili na to ihikaw, dili na to kalimtan. Ang pagdaig, pagpasalamat sa atong buhi nga Dios. Magampo kita. Amahan namo nga Dios sa makagagahom. Dios nga mo'y nag-amuma sa tanang tao nga midangop kanimo. Dios nga mo'y nag-atiman sa tanan nga mga katawhan nga mituo, mingsalig ug nagkinabuhi sa imong mga mensahe. Niya kami o Dios aron sa paghatod sa imong mga halad, sa mga pagdaig, sa mga pagpasalamat, pagpasidungog kanimo sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Nagmalamposon kami tungod na sa imong pag-atiman kanamo. Nagmadaugon kami tungod sa imuhang panguna kanamo. Imo kaming gitudloan ug imo kaming giandam sa tanang panahon sa mga buluhaton nga among nahuman ining adlaw. Salamat o Dios nga ang tanan nakapahimaya kanimo, nakapasidungog kanimo. Ang tanan nga migtuo misalig kanimo. Dalaygon ka nga Dios nga nagatiman kanamo nining adlaw. Sa amon usab nga pag uban sa imong mga pulong nini maong programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Amo na usab kang pasalamatan sa imong pagpanalangin kanamo. Imo na usab kaming panalanginan sa imong mga mensahe. Imo na usab kaming lig-unon og dasigon sa imong mga pulong. Salamat Lord sa imuhang pagtudlo kanamo. Ilabi na sa mga pulong nga amo karong hisgutan nga may kalabutan sa bahin sa amo ang kinabuhi. Nga mao ang dila. Nanginahanglan kami sa pagkat-on niini. Nanginahanglan kami nga among makatunan ang imong mga pulong, mga mensahe kung unsaon na mo pagdumala nga mong dila.
Salamat o Dios nga imo kaming tudluan karon. Imo kaming tabangan o panalanginan. Among klimon ug pinaagi sa pangalan ni Hesus kami magmadaogon sa pagkabot sa imong panalangin. Dalaygon ka nga Dios Amahan nga nag-uban ka namo ug nakigsulti ka namo ining tagna sa ngalan ni Hesus. Amen. Oh, amen. Dalaygon ang Dios sa mga kaigsuonan nga magpanalangin kanato sa atong panag-uban niining programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin. Oras atong programa mga kaigsuonan alas 8:10 na. Ako ramong gidasig sa pag-share gyud sa atong nga programa. Ang inyong mga mensahe nga inyong gipaabot dinhi, ako raning taganong niya og pagtagad human sa mga pulo nga ato rang hisgutan kung doon na paihot panahon. Pero ato kos pinaka last nga mensahe para mamonitor nako ang inyong mga pangutana o kaha mga mensahe nga maghisgot sa ato karong hisgutan nga mao ang dila. Okay, ang pinakala si Gina Abasula Ayuban. Gisundan ni Edgar, New Edgar, Susana o Gregorio Kiring. Maayong gabi no. Ako raning basahon og taganog pagtagad ang inyong mga mensahe mga kaigsuonan ato sang hisgutan ang mga pulong sa Ginoo diha sa Santiago. Ang pagsinggit ikabalos ko, ang pag-awit ikabalos ko, mga Ako sa nga ilisan og sounds ang ato ang pakiguban para dili kita pod mingaw no. Ako sa nga pangitaon diri ang background nga sound sa ato ang paghisgot sa pulong sa Ginoo. Sugdan nato ang paghisgot sa pulong sa Ginoo mga kaigsuonan. Pinaagi sa usa ka pangutana nga gikinahanglan natong tagaan o pagtagad. Mahitungod sa atong dila. Alang nimo, makontrol ba nato ang dila? Makontrol ba nimo ang imong dila? Kay kung dili nato makontrol ang atong dila, sige ra tag kasayop. Malagmit, sige ra tag kasala. Kung dili nato makontrol ang atong dila. Unsa may mga mensahe sa Dios mahitungod niining atong dila. Aron atong masayran, atong ablihan ang pulong sa Dios nga naa sa balaang kasulatan. Diha sa Santiago kapitulo 3. Santiago kapitulo 3 sugod og bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 12. Og kanunay na akong gidasig matagusa sa pag-share gyud sa ato ang programa para makadungog ang atong mga kaigsuonan og ilabi na sa imong mga kailaghigala, labi na gyud sa imong pamilya. Makadungog makabati sila sa pulong sa Dios nga mo'y gikinahanglan nga ato ang madunggan sa atong panag-uban. Kay damortang makabati sa pulong sa Dios, damor nga malig-on ang atong pagtuo. Damor nga malig-on ang atong pagtuo. Dili ta magduha sa pagsunod sa pamaagi sa Ginoo. Damor nga makasunod ta sa pamaagi sa Ginoo. Makabot nimo ang tinuod nga saad, panalanginan ka. Ang saad sa Dios mga kaigsunan panalanginan niyang tao. Ug walay lain nga tao nga panalanginan sa Ginoo, siya nga nakasunod sa pamaagi sa Ginoo. Kuyugi ko ninyo sa pagbasa sa ato ang hisgutan karon nga maong dila. Ablihin yung Biblia sa Santiago kapitulo 3 bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 12. Nagingon, mga igsuon, pipila lamang kaninyo ang angay mahimong magtutudlo. Kay nasayod kamo nga kitang mga magtutudlo hukman sa mas higpit nga paghukom kaysa uban. Kitang tanan masayop. Ang tao nga dili masayop sa iyang pagpanulti, hingpit og makahimo sa pagpugong sa iyang kaugalingon. Atong bukaduhan ang baba sa kabayo aron mosunod kini bisag asa nato padua.
Og tan-awa usab ang mga barko bisan pa sa kadako niini og gihuyop sa kusog nga hangin. Gigiyahan lamang kini sa gagmay timon og moadto bisan asa padtua sa kapitan. Ingon usab niini ang dila. Bisan sa kagamay niini makapanganda kini sa dakong mga butang. Hunaw-naon sa kadako nga lasang nga masunog sa gamayng kalayo. Ang dila sama sa kalayo. Kini maoy usa ka mangilad nga kalibutan nga bahin sa atong lawas nga nagbuling sa tibuok lawas og nagpasilaob sa tibuok natong kinabuhi sa kalayo nga gikan gayod sa impierno. Makahimo ang tao og nahimo gayod sa tao ang pag-anad sa tanang matang sa ihalas nga mga mananap, mga langgam og mga binuhat sa kadagatan. Apan walay makamanso sa dila. Dautan kini og dili kapugngan og puno sa hilo nga makamatay. Ato kining gigamit sa pagpasalamat sa atong Ginoo ug Amahan ug sa pagtunglo sa atong isig katao nga gibuhat sama sa dagway sa Dios. Ang mga pagpasalamat ug pagtunglo mugula sa maurang baba. Mga igsuon, dili kini angay mahitabo. Dili mahimo nga magagikan sa usa ka lamang katubod ang tabang ug ang parat nga tubig. Ang kahoy ng igira dili mamungag olibo o ang paras makapamunga og igos o ang dagat makahatag og tabang nga tubig. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin kanimo, kanako, kanatong tanan. Usa sa pinakaimportanteng bahin nga gihisgutan sa Dios pinaagi ni Apostol Santiago alang sa kinabuhi nga nahimong tinun-an o sumusunod ni Kristo, mga kinabuhing Kristohanon. Usas mga pinakaampinganan, pinakabantayanan kining dila. Gisugilon o gipakita sa Biblia nga walay makabanso sa dila, walay makapugong sa dila, walay makakontrol sa dila. Tinuod ba nga dili gyud mapugnan ang dila? Tinuod ba nga dili gyud mabansay ang dila? Sumala sa giingon sa Biblia, dili gyud mabansay ug dili gyud mapugnan ni makontrol ang dila. Giingon din na sumala sa atong nabasa mga kaigsuonan nga dihas 8, apan walay makamanso sa dila, dautan kini ug dili kapugnan ug puno sa hilo nga makamatay. O gipakita pa gyud sa mensahe sa Dios diha sa Biblia nga ang dila gigamit sa pagpasalamat sa Dios at the same time gigamit sa pagtunglo, gigamit sa pagpanalangin, gigamit pod sa pagtunglo. O kini ang nakita sa Dios sa kinabuhi sa mga Kristohanon sa panahon sa mga apostoles. Og tungod kay nakita sa Dios ang maong sitwasyon nga ang dila gigamit sa pagpasalamat, gigamit sa pagdaig, gigamit sa pagsangyaw, at the same time gigamit sa pagtunglo. Ang gipakita mga kaigsuonan sa Ginoo nga matud pa dili kini angay mahitabo. Dinhi giklaro mga kaigsuonan nga wala mahimaya ang Dios, wala malipay ang Dios, ug dili makatugot ang Dios nga ang tao nga nahimong Kristohanon magpabilin nga mogamit sa dila sa pagdaig at the same time sa pagtunglo. Ang dakong problema mga kaigsuonan kay walay makamanso sa dila, walay makapugong, ug matud pa puno kini sa hilo. Unsa may mga mensahe sa Dios nga makontrol ni siya
Kumbaga, dili man tuod nato mapugnan ang atong dila, pero dunay pamaagi ang Dios nga gipakita diha sa Biblia. Dunay pamaagi ang Dios. Kay kung dili nato ni siya mapugnan ug dili nato ni siya makontrol, igsuon ko sa Ginoo, dili ta makapahimaya sa Dios. Dili ta makapasidungog sa Dios. Nya tong hinumduman, kung dili nato ni makontrol, kanunay ta nga magsulti og dili makapahimaya sa Dios. Nya unsa may ato ang anihon sa panahon nga mobalik ang atong Ginoo? Nga ang atong Ginoong Hesus nagpahinumdom og nagpasidaan nga ikaw ug ako hukman dili sa mga pinulungan sa uban kundi sa tagsa nato kapinulungan. Hukman ta sa mga pulong nga atong gigamit. Ang hukom sa Dios magbase sa duha. Una, sa atong mga pulong. Ikaduha, sa atong mga binuhatan. Ang mga pulong nga mugawas sa atong baba mauni gamiton sa paghukom kanato. Kung ang ato ang baba kanunay nagpagawas og mga pulong nga nagdaig sa Dios, muani tak mga pagdaig. So unsaon maigsoon aron kining atong dila makapasalamat sa Dios ug dili makatunglo. Now atong hinumduman mga kaigsunan kining atong dila gipakita nga duna ni say kausaban. Una, gipakita diha nga dili man tuod siya manso, pero kung imong tan-aon nagpakita ang Dios og mga pamaagi kung unsay angay buhaton para dili ta makatunglo. Hinuon kanunay tang makapasalamat sa Dios. Iyang gihulagway kanato nga mga Kristohanon ang angay natong mga makatunan ug unsay angay natong buhaton. Iyang gihulagway sa usa ka hayupan nga mao ang kabayo. Siguro kitang tanan nakakita na og kabayo. Usas mga maayong transportasyon sa panahon ni Jesus. Even sa panahon sa mga hari, ang mga kabayo, mga kaigsuonan, mao ilang transportasyon. Even sa ilahang mga kasundaluhan, ang kabayo mao ilahang kanunay sakyan. Di ko nakahinumdum ko sa usa ka pelikula nga gigama sa Amerika nga naghisgot sa kinabuhi sa mga bumbero. Ang unang gigamit gyud nga maoy gihimong sakyanan sa mga bumbero ang kabayo. Ang tiguyod sa ilahang kargahan ng tubig o sudlan ng tubig ang mga kabayo. Mao'y silbing makina sa ilahang gisakyan. So ang kabayo, maupoy gihimo nga hulagway diris ato ang paghisgot ni ining pulong dila. Ingon dinhi mga kaigsunan sa versikulo 3, atong bukaduhan ang baba sa kabayo aron musunod kini bisag asa nato padua. Kanang moingong bukaduhan, kung imo na siyang tan-awon ang gihulagway ana, kana bitang rindahan. Rindahan nato ang baba sa kabayo. Dunay ipaslak nga kana bitang rinda sa ilahang baba para mulugpit sa ilang dila. Sa ingon, kung asa nato sila gusto paadtuon, muadtog na sila.
So dunay gipakita ang Dios nga makatabang sa atong dila para dili na kini makatunglo. Dunay gipakita ang Dios nga mga pamaagi para madumala nato ang atong dila. Di man tuod siya mabansay, pero madumala nato siya. Mauni usas mga gipakita nga paglaom sa Ginoo sa ato ang pagkakristohanon. Puno man tuod siya hilo nga makamatay. Maunay giingon ni Santiago mga kaigsuonan nga kining ato ang dila dili mamanso, dautan, o niya dili gyud mapugngan, puno gyud sa hilo nga makamatay. Ang nakanindot mga kaigsuonan kay gitagaan ta sa Ginoo og paglaom para ang atong dila dili makamatay, kundi makadaig sa Dios, makahatag og paglaom, makahatag og kadasig sa tanang may gininawa. Unya gipakita mga kaigsuonan nga kining atong dila gamay man tuod siya, pero grabe ni siya ka dako og kana bitang role sa atong lawas. Kay grabe ni siya kadako og resulta kung mauni mo lihok, mauni mo dumala sa atong kinabuhi kining dila. Kay matod pa ni Santiago, kakita mo anang dako kay lasang, masunog na siya sa usa lang ka palito sa posporo. Mausab ang atong lawas. May posibilidad nga masunog ni sa gamay natong dila. Pero usap pa gyud nga gipakita diha mga kaigsuonan nga kining atong dila makadumala ni tibuok nato nga pagkatao. Makadumala ni siya nga sama pod nga gipakita sa Biblia mga kaigsuonan sa atong Ginoo, daw sama kini sa usa ka timon. Kining dila unsay giingon dinhi mga kaigsuonan nga ingon dinhi ang dila. Akong tan-awon diri sa bersikulo 4. Og tan-awa usab ang mga barko bisan pa sa kadako ni ini gihuyop sa kusog nga hangin, gigiyahan lamang kini sa gagmayng timon. Bisag unsa kadako nga barko, grabe kadakong barko, kinsa may nakakitag barko nga dako, sumala sa sugilanon sa pinakadakong barko katong barko nga gitawag Titanic. Mao gitoy pinakadakong barko sa tibuok kalibutan. Nya bisan kuno unsa kadako nga unos ang barko madumala sa gamay lang. Unsa giingon dinhi nga bisan pa unsa kadako niini huypon gihuyop sa kaayo sa hangin, gigihan lamang kini sa gamayng timon. Ug muadto bisan asa paadto sa kapitan. Ingon usab niini ang dila, bisan sa gamay niini makapanhandak kini sa dagkong mga butang. Grabe no? Gamay ra kayo pero perting dako og epekto. Gamay ra kaayo nga butang ba kini ato ang dila, pero dako ang resulta. Nga matud pa, ingon pag yun dinhi, hunaw-naon sa kadako ang lasang masunog sa gagmayng kalayo, ang dila sama sa kalayo, kini maoy usa kang kamangilad nga kalibutan nga bahin sa atong lawas, og nagbuling sa tibok lawas, og nagpasilaob sa tibuok natong kinabuhi sa kalayo nga gikan sa gayod sa imperno. Grabe. Pwede siyang ang ato ang tibuok pagkatao, ang tibuok natong kaugalingon, ang espiritu kalag og lawas, pwede siyang masunog
sa usa lamang kadila. O niya, usa sa mga mangilad nga gipakita sa Biblia, ngilad nga kalibutan bahin sa atong lawas, kining dila. Kay dili pa mamanso, dili pa gyud makontrol, mapugngan, unya puno pa gyud sa hilo. So unsa may mga pamaagi nga gipakita sa Dios para dili masunog ning ato ang lawas sa imperno, pinaagi raman sa dila. Usa gyud ka problema mga kaigsunan, ngilad gyud nga gipakita sa Biblia, unsa gyud ka ngilngig ang dila. Kay ngano man ang dila mudaig sa Dios pero mutunglo sad. Para kanindot mga kaigsunan, lisod man dumalahon pero gitagaan ta sa Ginoo og paglaom. Inay mong tapad, doon na kay paglaom. Nagpakita ang Dios nga dili ka dapat mabalaka, ni magduha-duha, ni maguol, mahitungod sa kaluwasan. Tungod kay dunay gipakita ang Dios nga pamaagi aron kining atong dila dili na makatunglo, kundi makapasalamat na sa Dios. Damor nga ang dila makapasalamat sa Dios, grabe po ning epekto. Pero kung na atong dila makatunglo, grabe po kadakong epekto. Munang bantayanan ni atong dila. Apan unsaon pagbantay kining atong dila. So una nga gipakita dinhi mga kaigsunan diha sa bersikulo 1, mga igsoon, pipila lamang kaninyo ang angay mahimong magtutudlo. Kay nasaid kamo nga kitang mga magtutudlo hukman sa mas higpit nga paghukom kaysa uban. Iyang gisugdan mga kaigsonan mahitungod sa pagtudlo, kay ang gigamit gyud sa atong panahon sa pagtudlo kinimang dila. Tungod sa kasensitive ni ining dila mga kaigsonan, gamay ra gyud kaayo ang mahimong magtutudlo. Pero kung imong tan-awon mga kaigsonan, murag daghan man. Kay gani ang mga sakop mga kaigsunan nga makagunit lag gamay posisyon ang pastor na may tudluan. Nakabantay mo nga dunay mga sakop sa simbahan nga mura naglupig pay pastor. Ang buti pasabot ni Santiago mga kaigsunan, o buti pasabot sa atong Ginoo pinaagi ni Apostol Santiago nga gamay ra ang magtutudlo nga ang iyang itudlo nakalain sa Dios. Gamay ra. Unya ingon sa bersikulo 2, kitang tanan masayop. Ang tao nga dili masayop sa iyang pagpanulti hingpit og makapahimo pagpugong sa iyang kaugalingon. So dihas bersikulo 2 og bersikulo 3, diha ni nato makit-an ang pamaagi sa Dios para madumala nato ning atong dila. Una mga kaigsunan, kinahanglan nga sa ato ang pagpangalagad, kinahanglan sa ato ang pagtuo hingpita. Kay ang tao nga dili masayop hingpit. Kay ang tao nga dili masayop mga kaigsunan, siya nga tao nga makapugong sa iyang kaugalingon. So kanang pulong hingpit ug pulong makapugong sa kaugalingon, maunay gipakita sa Ginoo nga paglaom aron dili ta malaglag sa impierno. Kung naatay pagtuo pero dili hingpit ang atong pagtuo mga kaigsunan, malagmit ang ato ang lawas, ang atong kinabuhi, maimpierno. Naay mga tao nga gipakita ni Santiago nga kitang tanan masayop, pero doon na siya gipakita nga pamaagi. Ang tao nga dili masayop
o nahingpit? May posibilidad ba nga mahingpit ang tao? Alang nimo. May posibilidad ba nga mahingpit ang tao? Kung ang tao mo'y pasultihon or ikaw or kita mga igsuon, kung kita'y mo gamit sa atong pinulungan, gamito na to ang atong pinulungan, muingon gyud ta nga nobody is perfect. Buti pasabot, walay perpekto. Labi na gyud kung maminaw ta sa mga pinulungan sa kalibutan, nobody is perfect yun na. Wala ba gyud taong perpekto? Dili ba gyud siya maperpekto? Dili ba siya mahingpit? Ang Dios mosulti mga kaigsunan. Kung ang Dios mo'y atong paminahon, kung si Jesus sad ang atong paminahon, na ay mga taong mahingpit. Gani, iyang gidasig ang iyang mga tinun-an. Iyang gidasig ang iyang mga sumusunod para makapasalamat sa Dios, makadaig sa Dios. Unsay dasig ni Jesus mga kaigsunan kus Ginoo? Dihas Mateo 5:48. Pag mahingpit kamo, kay ang inyong amahan nga naa sa langit hingpit. Diha giklaro mga kaigsunan nga ang Dios nga atong gilagaran nagsugilon ka nato nga dunay mga taong hingpit. Duna ba'y mga taong hingpit? Duna. Siguro mo ingon ang uban, kung dunay mga tao nga hingpit, wala na siya manginhanglan o Ginoo. Wala po na. Giklaro sa Biblia. Kung imong tan-awon mga kaigsunan, si Joseph, wala gid siya makasala. Si Jacob or si Job, wala pud siya makit-i nga wala pud sa isugilon sa Biblia ang nakasala. Gani gidaig sa Dios. Gani sa dihang nakigsulti ang Dios kang nakigsulti si Satanas sa Dios, ang Dios maingon nakakita bakas akong alagad nga si Job, walay sama niya kamatarong. Sa tibok kalibutan walay sama niya kamatarong nga tao. Nya gipakita sa Biblia mga kaigsunan nga matarong gyud si Job. Usas mga pamaagi o ideya nga gipakita sa Biblia nga mao'y makapamatarong gyud sa tao. Kana bitang naasay kasing-kasing nga madinawaton. Kay kun ang tao manggod nga walay kasing-kasing nga madinawaton, dali kay na siyang maureklamo. Unya ang tao manggod nga kusog mo reklamo, feeling nga siya'y sakto. Kabantay mo nga na mga taong kusog kay mo reklamo, murag siya'y sakto. Nagyoy mga taong kusog mo reklamo. Unya, nganong nireklamo na siya, tungod kay murag siya'y sakto. Kay kung dili pa na siya kakita nga murag siya'y sakto, dili na siya mo reklamo. Pero si Job, bisag unsa nalay nasinatian ni Job, di gyud na to makitaan nga nagbagulbol sa Ginoo. Di la to makitaan diha nga gimahaya ni ang Ginoo. Daghang kay mga tao nga gamay ra kaayong kalisod, grabe nang makamahay sa Ginoo. Nganong gipangkatao pa ko nga inani ko, na Kristohano noon ko, daghanan akong problema. Na Kristohano noon ko, daghanan akong balatian. Grabe na noong pagsulay, na noong ko sa kawaladon. Ngano na ka sa kawaladon? Kay wa ka makakaton. Kay kung nakakaton pa ka, di gyud ka magpuyo pod nga naas kawaladon. Kay ngano man, ang pulong sa Dios, kompleto ang iyang mga pamaagi. Ang tanang pamaagi sa Dios, gisulod dihas pulong sa Ginoo, naas Biblia. Pero daghang kay mga tao nga atong madunggan
Sa panahon nga dunay mga pagsulay, dali kay makareklamo. Dali dayon makabagulbol. Pero nganong wala man kareklamo ni makabagulbol, si Job, nga kung imong lantawon mga kaigsunan, grabe ang sitwasyon ni Job. Si Jose, diba? Wala gani magmahay ni mahay ni Jose ang mga igsuon ni Jose. Nga mismo ang iyang mga igsuon mo'y nagbaligya niya. Mo'y nagpasipala kaniya. Pero wala niya mahay ang iyang mga igsuon. Gihimo noon niyang giilang blessing ang mga kasakit niya iyang naagian sa iyang mga kaigsuonan. Damor niya nga gidawat ang tanan, damor siyang giatiman sa amahan. Usa sa mga gipakita sa Biblia, doon na gitaw nga mahingpit. Hingpit ang iyang pagtuo. Hingpit ang iyang pagsalig. Hingpit ang iyang paglaom, iyang paghigugmas Ginoo. Mao ni angay natong katunan. Kay sa panahon nga hingpit ang atong pagtuos Ginoo, madumala ang atong dila. Kitay makadumalas dila, dili kay kitay dumalaon sa atong dila. Kitay mudala sa dila, dili kay ang dila mo'y mudala nato. Mao nay gipakita diha sa mas usa ka kabayo nga gamay ra tuod og dila ang kabayo, pero sa dihang paslaka nimo sa grinda, pwede nimo siyang dalaon kung asa nimo padto. Mao sad ning atong dila. Nagkinahanglan, ang gikinahanglan aron madumala nato atong dila. Di man tuod siya mamanso mga kaigsuonan, pero madumala nato siya. Mao nay gipakita diha sa Biblia. Usas mga pamaagi aron madumala nato atong dila, dili kay kitay dumalaon sa atong dila, dili kay kitay dadon sa atong dila ngadto sa impierno, kundi kitay mudala sa atong dila. Una, kinahanglan hingpit ta. Hingpit ang atong pagtuo. Kay ang tao nga di gyud masayop, hingpit. Alang sa mata sa tao, ang taong hingpit, murag di siya hingpit. Kay ngano man, ang tao manggod mulantaw, mukumpara manggod sa iyang kaugalingon ngadto sa iyang isig ka tao. Kon ang tao maoy kana bitang mutan-aw sa iyang kaugalingon ug iyan ni kumpara sa laing kaugalingon, talagsa kaayo nga tao nga dauto niya ang iyang kaugalingon, daygo niya ang iyang isig ka tao. Kasagaran gyud ihag yung paboran na iyang kaugalingon. Mao bitaw ng talagsa kaayong tao nga makapaubos, makapailob, makapangayig pasaylo. Ang nakanindot mga kaigsuonan sa atong kinabuhing Kristohanon, gitudloan ta karon kung unsaon nato pagdumala ang atong dila. Una, kinahanglan hingpita. Mauni usas mga gikinahanglan mga kaigsuonan aron madumala nato ang ato ang dila, hingpit. Dapat hingpit ang atong pag-alagad sa Dios. Kung maghisgot ang pag-alagad sa Dios mga kaigsuonan, gitudloan ta sa Dios diha sa Biblia, mahitungod sa pulong pag-alagad. Ang buhaton nato sa atong pag-alagad sa Dios mga kaigsuonan naa sa Roma. Roma kapitulo 12. Ingon dinhi, busa mga igsuon tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato, hangyoon ko kamo sa pagdugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios, ingon nga buhing halad, balaan og makapahimot kaniya. Mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay ninyong ihalad. Nya ikaduha, ayaw kamo pagpahiun sa pamatasan niining panahon na. So diha giklaro mga kaigsuonan nga
ang atong pagpangalagad sa Dios mahimo ni siyang hingpit kung dili gyud ta magpahiuyon sa mga kalihukan sa kalibutan. Kana bitang dili mo suhid, dili mo sunod. Unya kanunay natong itugyan ang atong kaugalingon ngadto sa Dios. Itugyan siya nga buhi. Buot ipasabot mo respond sa mensahe sa Dios. Ang tao nga mingtugyan siyang kaugalingon nga ingon nga buhi sa dihang makadungog sa gwali, dawaton niya. Kay buhi ang iyang kaugalingon nga giyang gitugyan. Sa dihang makadungog sa pamaagi sa Dios, buhaton niya ang pamaagi sa Dios. Kay buhi nga iyang gitugyan iyang kaugalingon nga tus Ginoo. Ang pulong buhi mga kaigsunan nagpakita na nga mulihok, mo response. Kung unsay gipabuhat sa Ginoo, buhaton niya. Kung atong gihalad ang atong kinabuhi, dapat duna gyud nay kinabuhi, dili kay patay. Nga bisag saon og dasig, di gyud madasig. Pero ang buhi, mga igsoon, kanunay na siyang malipayon, nga maminaw, makabati sa pulong sa Dios. Ingon din buhing halad, balaan nga makapahimuot kaniya og mauni ang tinuod nga pagsimba. So diha giklaro nga dunay mga pagsimba nga dili tinuod. Mga tao nga dili hingpit. Dili hingpit og pagtuo. Kay kasagaran ra bagyod sa nabatasan sa mga tao mosimba rag na problema. Mosimba rag dili kaya. Og bakit-an gyud nga dili na kaya, basulon pa ang Dios. Nya magsalir ba na? Dili. Di gyud. So unsa may angay natong buhaton para mahingpit ang atong pagtuo? Mahingpit ang ato ang paglaom, ang atong gugma. Alang sa tao, imposible. Pero sa Dios, posible. Timan mga kaigsunan, kung ang tao mo'y pahuna-hunaon, ang tao mo'y patanaon, imposible, di yun mo too, nga naay mga taong hingpit. Pero timan sa matas Ginoo, dunay mga taong hingpit. Dunay mga taong hingpit. Ang Dios ray nasayod, anak. Usas sa mga ilhanan, sa mga giila sa Dios nga hingpit, nakaagig mga pagsulay pero wala mulubad ang iyang pag-ila sa Dios. Naay mga tao nga daghan kaayo og mga pagsulay pero wala mo undang sa pagpangalagad sa Ginoo. Wala mulubad ang iyang pagdahig sa Dios. Like ni Pablo, like ni Daniel. Grabe kung atong tan-awon lamang ang mga pagsulay sa mga tao nga nagtuog Dios sa panahon ni Daniel, dili na to basta-basta. How about sa atong pagkakristiyano? Kumusta naman? Kumusta naman kaniya? Gamay rang kalisod? Wala ra katarong og kaon, naning ka na? Mura ka nagsiisaw. Wala ra ka sublahi og sudan, wala ra ka sublai sa inununan baka ron, naning ka na. Inana ba kang klaseng Kristiyano? Wala ra ka kahatagi sa nagsaad nimo, nagbagulbol na. Mga igsuon, bantayanan og ampinganan kaayo sa atong pagka-Kristiyano. Wala ra ka tarungag sweldo sa imong agalon. Wala ra ka kanang wala bitaw katagai sa gasaad nimo. Nalain na. Inana ba ka nga klaseng Kristiyano? Mga igsuon, hinumdumi, kung ang tao mo'y patanahon,
og pasultihon walay taong hingpit. Pero ang Dios mo imutanaw, dunay mga taong hingpit. Maubitaw na niingon si Jesus, pag mahingpit mo, kay dunay mga tao nga imong makit-an sa Biblia. Bisag unsa nalay katalagman, pero ang ilang pagdaig sa Dios, ang ilang pagpasalamat sa Dios, ang ilang pagpangalagad sa Dios, way paglubad. Tanawa gud si Daniel, iyang gipakamatyan ang iyang pagtuo. Tanawa si Pablo, nilubad ba ang ilahang pagpangalagad? Mga igsuon, mao ni ato rong katunan kung unsaon aron mahingpit ang atong pagtuo. Ang problema lang kay dunay mga doktrina nga basta kay na ay pagtuo luwas na ka. No need na ang mga maayong buhat. Munang kasagaran sa mga nagkupot ana nga mga doktrina ha, imuhang madunggan lang nga ang pastor nila mao ni, ang assistant pastor mao ni, dili lang ko maghisgot og unsa nga mga karatula ha, ibin ako mabugatan. Pero moingon ta nga ang Dios kompleto gyud sa tanan. Alam-alaman ka sa Dios. Sa panahon nga mabugatan ka, ingon nga magwawali, painumdum ka sa Dios. Daw sama nga miingon ang Ginoo nga, anak, ayo ka guol, gipasidanan natin ka nga moabot ang mga panahon nga dunay mga magwawali bakakon, mga mini nga mga magwawali. Muna nga atong katunan karon mga kigsunan kung unsay makapahingpit sa atong pagtuo. Sa dihang hingpit ang atong pagtuo, doon na porsyento nga makadumalatas ato ang dila. So unsaon aron mahingpit ang atong pagtuo? Ipadayon ang pagtuon sa Biblia. Kay damor kang magtuon sa Biblia, damor kang makabaton og pagtuo. Pero mao ni, sa dihang magtuon tag Biblia, ayaw pangita ang sayop, kundili pangita ang insakto. Kasagaran manggod sa problema sa tao, magtuon sa Biblia, iyang pangitaon ang sayop para iyang barugan nga sayop gyud tawhana, insakto ko. Mga igsuon, ipadayon lamang ang pagtuon sa pulong sa Ginoo. But ipasabot ka ng pagtuon sa pulong sa Ginoo, ready ka nga magkaton. Unya diha sa pagtuon, kinahanglan nga dili wadon ang pagpangalyo po sa Dios, ang pagampo sa Dios, ang pagpakigsulti sa Dios. Diha sa pagpangalyo po sa Dios, ayaw ni wada, pangayua ang giyas Ginoo. Di ba gitudloan naman ta kung unsaon nato pagpakigsulti sa Dios? Amahan nga nasa langit. Mangaydan ka, giyahe ko. Amahan, giyahe ko. Sa ako ang pagpamalandong, pagtuon sa imo mga pulong. Kinahanglan ko gihantang magtuon o ko gihantang makigsulti sa Dios. Aron doon na tay time sa pag tuon sa Biblia o pagpakigsulti sa Dios, dapat naatay self-discipline. Kaantigotang mo disiplina sa atong kaugalingon. Oras sa pagtuon, tuon. Oras sa pagkaon, oras sa pagtulog. Dili kay magpulaw na lang ka, imong mata maglagom na kay sige raglantaw sa cellphone o sa mga salida sa cellphone. Di na makatabang sa atong pagkakristohanon. Kinahanglan magkugi sa pagpangalagad. Kay damor kang mukugi sa pagpangalagad,
damor kang dunay kadasig sa pagtuon. Damor nga dunay kay kadasig sa pagpaminaw. O katunan kanunay ang pagpaubos o pagpailop. Mauni mga buhat nga makapahingpit sa atong pagtuo. Katapusan nga mga buhat nga makapahingpit sa atong pagtuo. Pilia ang imong ikauban. Pilia yung imong ikauban. Kay ang gisulat ni Apostol Pablo diha sa unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 33. Ang mga daotang kauban makadaot makaguba sa maayong pamatasan. Mao bitaw nang kitang mga ginikanan, kung duna mo'y mga anak nga dalaga, tudloi o giyahi kung kinsay dapat nilang mabana. Kita pong mga ginikanan nga dunay mga ulitaw na dapat magpakabana ta nga mutudlo og mudumala nila aron makapili sila buutan nga asawa. Kay ang buutan nga asawa mga kaigsunan ang gisugilon rebas Biblia di Espanol tihon 31 haskang lisurang pangitaon. Lisod kaing pangitaon. But ipasabot mga kaigsunan dili basta-basta sa usa ka lalaki ang pagpangita og buutan nga asawa. Nganong kinahanglan mang pangitaon ng buutan nga asawa? Timan ini, kung ang imong anak nga lalaki nangalagad na sa Dios, gigamit na og nagpagamit na sa simbahan, makapangasawa gani na og way Ginoo. Buti pasabot dautan nga babae, maguba gyud ang batasan sa imuhang anak. Una, maimpluwensyahan man na. Unang kabantay ta nga, dunay mga ginikanan nga dunay mga buutan nga mga anak. Mahingan na tagon ng kapangasawa magdalo. Inya kasagaran rabas dalo. Grabe na mangwinta. Mauna nga kitang mga ginikanan, mangulo ta sa atong mga anak, labi na sa mga kabatanon, mga kadalagahan. Maubitaw na si Apostol Pablo, ang dili magtotoo, dili gyud pwede. Ang magtotoo, dili gyud makighiusa sa dili magtotoo. Kay di gyud na magkasinabot ang magtotoo ug ang dili magtotoo. Di gyud na magkasinabot ang kahayag ug ang ngitngit. Dili gyud na magkasinabot si Satanas ug ang Ginoo. Munang kung ang inyong mga anak nakapangasawa nagdili magtotoo, kung ang inyong mga anak nakapamananag dili matutuo, naa ninyo ang kulang. Naa sa mga ginikanan ang kulang. Ngano man, dali manggod kaayo nga makasalig ang ginikanan sa Ginoo. Moingon ha, bahala ng Ginoo, gisalig na nako ang tanan. Ang pulong pagsalig wala masabti. Kung tinuod ang nagsalig sa Ginoo, ipatalinghugan nato siya. Kung tinuod ang nagsalig sa Ginoo, gisunod nato sa hingpit ang iyang mga pamaagi kay nagsalig ta niya. Daghan man gud kayo mga tao nga moingong nagsalig pero wala mo buhat sa pamaagi sa Ginoo. Wa kasabot anang pulong pagsalig. Gisalig na nako ang tanan, nagsalig ko nimo Lord. Pero walay buhat. Mao na niingon si Santiago, mga kaigsunan, makaluwas ba ang iyang pagtuo? May buhat? Wa gyud. Santiago kapitulo 2, 24, tan-awa ragod. Balikan na to. Ingon din 2, 24. Ingon din busa nakita ninyo nga ang usa ka tawo isipon sa Dios nga matarong tungod sa ihang mga buhat og dili tungod sa pagtuo lamang. Gusto kang mahingpit ang imuhang pagtuo? Pagtuog Biblia. Kanang imuhang mga bakante nga mga oras, ituon na sa Biblia mga kaigsuonan ko sa Ginoo.
magtuon na. Unya ayaw wad-a ang pag-ampo. Ayaw pagtinapol sa pagpangalagad. Unya ipadayon ang pagpaubos o pagpailob. Katapusan mga kaigsunan, mao ni siya. Ayaw gayod tuguti nga makig-uban kag dautang tao. Unsaon man aron makalikay ng ato ang mga anak, dili sila makapangasawa og dautan, dili makapamanag dautan. Imagine mga kaigsonan ang nahitabo sa Naga. Grabe ang nahitabo sa Naga. Tibok kalibutan kung nagsunod mo sa DYHP. Usa ka amahan miunay og patay. Siyang asawa, siyang kapuyo ug sa duha niya ka anak. Makatabas sa kasing-kasing. Unsay rason? Adik. Adik. Sa hinungdan, adik. Pero daghanang mga kinabuhi sa mga inosente nga tao. Nawad ag kinabuhi tungod sa dautan. Muna nga mga ginikanan, gidasig tas Ginoo. Atong gamiton ang ato ang katungdanan. Ingon nga ginikanan sa atong mga kabataan. Pagdumala kanila, pagtudlo ug pag-amuma kanila. Daghang mga ginikanan nga ang ilang hunahuna, ang ilang panabot nga kung makapakaon ra, makapaeskwela ra, makahatag rag mga butang nga ilang gikinahanglan, murag labaw pa ang ilan ng pag-atiman. No. Ang tinuod nga ginikanan nga na kaatiman og insakto sa ilahang mga anak, ang ilang mga anak gipanguluhan nila sa pagkat-on sa Biblia. Kay ang mga anak nga makakat-on sa Biblia, nakakat-on sila sa tanan. Tong hinumduman ang pulong sa Dios naas Biblia. Hinumdumi ang pulong sa Dios kinabuhi sa tao. Buti pasabot kung kitang mga ginikanan mutudlo og mugiya og mangulos sa mga kabataan aron makakat-on sila sa balang kasulatan, kanunay nato silang gitabangan aron magpabilin silang may kinabuhi. Mga ginikanan, dumalaha ang inyong mga kabatanunan o kadalagahan. Ay sila pasagdi. Ayaw pag-ingong gitugyan, gisalig na nako sa Ginoo. Kung gisalig nimo sa Ginoo ang imong mga anak, misubay kas pamaagis Ginoo. Unsa may pamaagis Ginoo? Deuteronomio kapitulo 6. Mga ginikanan, tudloi ang inyong mga kabataan. Kung naamos inyong panaw, naamos inyong higdaanan sa inyong dayog katulog, inigmata ninyo, itudlo ang pulong sa Ginoo. Maubanay na hitabo sa mga Kristohanon? Dapat lang. Dapat. Maunay atong sugdan mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Mauna nga dili undangon ang pagtuon, ang pag-ampo, ang pagkugis sa pagpangalagad, pagpaubos, pagpailob, ug dili nato tugutan nga atong mga kauban, ang atong ikauban mga dautan. Hinumdumi, unsa gani ang atong gibuhat karon, anihon nato nas unahan. Kung atong gipasagdan ang atong mga anak, muani gyud ka sa imong gibuhat sa pagpasagad sa imong mga anak. Ya dili na madalag hilak-hilak. Mo resulta gyud na.
Mo resulta gyud na. Munang kung gusto ta, nangandoy ta, maamuman nato atong mga anak. Dumalahon nato sila sa pulong sa Dios. So dinhi atong nakatunan mga kaigsunan nga ang makapahingpit sa atong pagtuo mao ang paghatag og panahon sa pulong sa Ginoo. Para madumala nato atong dila, damor manggud ta nga naay pulong sa Dios, mapuno ang ato ang kasing-kasing ug hunahuna sa pulong sa Dios. Mga igsuon ko sa Ginoo, malig-on ang atong pagtuo, mahingpit ang atong pagtuo diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Unya ayaw kaluya, ayaw kaguol kung dunay mga tao nga moingon nimo nga di ka mao. Wa lagi taong hingpit. Ayaw sila paminawa kay dili sila Dios. Ang Dios mo'y paminawa kay ang Ginoo miingon pag mahingpit mo. Buti pasabot, dunay mga tao nga bisan sa karaang panahon nga gipakita sa Biblia, bisag unsa na lang ang ilang mga pagsulay. Pero wala mo bulag, wala mo lubad, wala mo hunong sa pagdaig sa Ginoo. Si Esteban, gibato na lang siya. Pero damor siyang gibato, damor siyang miwalis pulong sa Ginoo. Na kumusta naman ta? Damor tang gibato. Ha? Mao na nga likaya na to ang mga daotang kauban. Kay ang mga daotang kauban makadaot sa maayong pamatasan. Sunod nga mga pamaagi nga gipakita sa ato karong nga kuan mga kaigsunan. Kay ang una makapahingpit, hingpit gyud ang atong pagtuo. Aron mahingpit ang atong pagtuo mga kaigsunan, dili na to undangon ang pag tuon sa pulong sa Ginoo. Ingon din ang tao nga dili masayop sa iyang pagpanulti hingpit og makahimo sa pagpugong sa iyang kaugalingon. So unsaon man aron makapugong sa iyang kaugalingon? Usa sa mga pamaagi gyapon mga kaigsunan aron makakat-on ta sa pagpugong sa kaugalingon, ang atong gikinahanglan pulong sa Dios. Pulong yun sa Dios. Kay kung kanunay tang makabati sa pulong sa Dios, makakat-on ta sa kinaiya sa Dios. Makabaton tas kinaiya sa Dios. Damurtang magtuon sa pulong sa Dios mga kaigsunan, damurtang matakdan sa kinaiya sa Dios. Unsaon makapugong ta sa atong kaugalingon? Damurtang magtuon, damurtang matakdan, damurtang makabaton sa kinaiya sa Dios. Mapugnanon ang Dios. Tanawa ragod kung giunsa na si Jesus, giunsa na lang si Jesus Christ sa iyang panahon, gisampalong, giludan, gipanamas-tamasan, gibugal-bugalan, gipakaulawan. Pero unsay gibalos? Amahan, pasaylo sila. Kay wala sila masayod sa ilang buhat. Mahimo ba na nato? Yes, mahimo na. Kung atong gibatasan ang pagtuon sa balaang kasulatan og pagkinabuhi niini. Pero kung sa atong pagkakristohanon, makabasa ra tag Biblia kung naay magwali, wala bitaw gyud personal nga pakigsulti sa Dios. Saon man aron malig-on ang pagtuo? Nga makabasa ra Biblia kung dasigon, makabasa ra Biblia kung dunay mag-Bible study, kung dunay magwali. Dunay po'y mga siguro mga tao mo angkong Kristohanon, mo tudlo pas mga pastor, mo rebuke pas mga pastor, unya ang tinuod ay makabasa ra Biblia kung naay pastor. Wa gani kahuman og basa sa usa ka libros Biblia. Mao na nga usas mga problema gyud sa tao, kulang kaayo siya og panahon sa Biblia. Maog yun ay ako ang nakita nga gipakita sa Ginoo samtang namalandong ko kung unsay kulang kasagaran sa kinabuhi sa mga Kristohanon.
Kasagaran gyud nga kulang sa kinabuhi sa Kristohanon. Kulang siyag time sa pagbasag Biblia. Kulang siyag time sa pakigsulti sa Dios. Pero kung insakto ra gyud ta, naara gyud tay time sa pagbasag Biblia, naara gyud tay time sa pakigsulti sa Dios, damor ta nga makakontrol sa atong kaugalingon. Damor tang makapugong ta sa atong nauna, makapugong ta sa atong pagbati, o niya daw na atay rinda, makadumala tas atong dila. Mao na nga kinahanglan magtuon ta sa pulong sa Dios ug parion nato ang pulong sa Dios. Munang pari ang balang espiritu, ang iyang pagtulunan, ang iyang mga pahimangno, ang iyang mga pasidaan, tipigan nato. Unsa may giingon ni David? Okay. Mao ni ang giingon ni David sa Salmo 119 versikulo 11. Unsay giingon? Giampingan ko ang imong balaod sulod sa akong kasing-kasing, aron dili ako makasala kanimo. Kay nakabantay si David, ngano nakasala man ko ato? Wala naman siya kabantay. Kay ngano man, relax naman kay si David. Nagpuluhayahay man sa balkonahe, nakitaan man niya ang usa ka babae. Mao bitaw nang sa ato ang pagkakristohanon, kung makamatikod tang ni-relax ta, nakamatikod ta, oy wala mo ko'y trabaho, magsilpon-silpon mon po dayon. Okay ra nang magsilpon kung naa kay gipangita nga mga mensahe diha sa imong pagtan-aw og silpon. Daghan man kaayo mga maayog mensahe nga imong makuha sa silpon. Pero kung palabay ra kas panahon, kuyaw kay kag matintal. Kung makakita ta mga kaigsunan nga, oy, kuan man, kanang wa na mo ko'y trabaho, man na, relax na kaayo, ibasag Biblia. Pakigsultihi ang Dios. Damor nga maghari ang balang espiritu, damor kang makabaton og pagpugong. Nya sunod, ikatulong, araw na atay kinaiyang mapunganon, dapat disiplinahon nato tong kaugalingon. Dapat kaantigutang mo disiplina. Nagyo tay time management, self-discipline. Ang paghatag og disiplina sa kaugalingon mao nay pinakaimportante. Kung oras sa kaon gyud. Dili kay unya-unya. Oras sa pagkatulog, tulog. Oras sa pag-ampo-ampo, oras sa pagbasa-basa. Atong hinumduman, ang Biblia nagsulti, ang tanang butang dunay panahon. So doon na natay duha ka pamaagi nga makatabang nato aron madumala nato atong dila. Kinahanglan hingpit gyud ta. Hingpit gyud atong pagtuo. Ikaduha, kinahanglan katunan gyud nato ang pagpugong sa tibok natong kaugalingon. Ikatulo, matud pa diha, kinahanglan nakasirado ning ato ang baba. Mabitaw nang kini atong dila mga kaigsunan, bisag unsa ni kagamay, dapat madumala ni siya. Kumbaga sa kabayo pa, malugpitan ni gisagrinda. Dapat ang irinda sa atong dila, mga pulong sa Dios, mga mensahe sa Dios. Kay damurta nga marindahan niya ang ato ang dila sa pulong sa Dios. Mga kaigsunan, makadesisyon tag insakto. Doon na tayo disiplinang klaro. Mauna nga, dili na to undangon ang pagtuon sa Biblia, ang pagbasa o pagpaminaw sa mga mensahe niini.
Dili nato undangon ang pagpangayo kanunay giya sa Dios. Sa pakigsulti sa Dios, pinaagi sa pagbasa usab sa Biblia. Magkugi ta kanunay sa pag alagad sa Ginoo. Dili nato undangon ang pagpaubos, pagpailob ug ilikay nato atong kaugalingon sa mga daotang tao. Mauni ang mga pamaagi nga sa atong pagdumala sa atong dila. Musangkog kinabuhing way katapusan. Dili kay muin og kalaglagan. Kay dili gyud dawaton sa Dios nga kung ang atong dila gidaig niya at the same time gitunglo nato. Di gyud na pwede nga ang usa katubod makapagawas og tabang at the same time makapagawas og parat. Di gyud na mahitabo. So kano sa man nato ni paningkamutan ang pagbuhat sa pamaagi sa Ginoo aron madumala nato tong dila. Kana nang 50-50 na. Dapat karon og sa umalabot nga mga adlaw. Karon og hangtod sa pag-abot ni Jesus. Dumalaho nato tong dila. Kinahanglan hingpit ang atong pagtuo. Buti pasabot ang atong pagtuong hingpit mga kaigsunan gikan gyud sa pulong sa Ginoo. Dili gikan sa muingon ta nga mao man toy giwali ni pastor. Kinahanglan kung naay nagwali gisusi nato dihas bala ang kasulatan. Oras na mga kaigsunan nga mohatag kog panahon sa inyong mga mensahe. Ako sang tagaan og pagtagad ang inyong mga mensahe diri sa atong panag-uban. Medyo daghan na gyud kaayo kay niabot na og 1:30. Okay, wala pa kaayo no. Aninita pa hang BE Pastor, salamat sa gugmaw sa tanan ni ipatigbabaw sa kalibutan sa anak sa Ginoo. Unya si Ros Berkisio, maayong gabi. Maayo nga pagpaminaw ni Jerby Rimes Espinosa. Unya si Rovelin Katsaro, maayong gabi, maayong pakiguban. Dalaygon ang Dios magpanalangin sa tanan. Si Felix Regis, good evening Pastor, og sa tanang naminaw ni ining pulong. Sister Maricel Henriksen, maayong gabi, maayong pagpaminaw ni Sister Maricel nga nanukad sa Sweden. Grabe pagkamaayo sa Ginoo, hilak to the max. Tinuod yun na. Grabe habitaw pagkamaayo Ginoo, Sister Maricel. Di na ko ma-imagine. Mabitaw na nga kung unsa may mga pagsulay, grabe po kadako ang panalangin. Muna nga samtang may panahon pa, dili na to usikan. Kung unsay sugo sa Ginoo, lisod man, pero hinumdum na nato nga dili ta niya biyaan, dili ta niya pasagdan. Samtang ga pala ko ganina mga kaigsunan, daghana nga nibalik bitaw nga sa akong una-una. Akong giingnan akong anak dong sap videohi ko dong. Daghana gyud nga miabot sa akong nauna, samtang kapala ko ba. Daghan kay kanang gipahinumdom sa Ginoo sa ko ang pagpangalagad. Yan dunay minsay ang Dios. Padayon, ayaw kaluya. Wow. Si Rubilin Kutsaro. Good evening Pastor, pagkanindot sa pulong sa Ginoo, watching from Torel, Davao. Si Prince Bindulo, mayong gabi Pastor, kauban sa imuhang pamilya o sa tanang nagtanaw karon imong live. Si Divina Daitol, maayong gabi Pastor, og sa tanan dalaygon ng Dios. Si Joy Bayhon, maayong pagiguban og maayong nga pagpaminaw ni Noel Cadilina. Si Janet Bariliso, good evening Pastor Gideon, salamat sa Ginoo. Mensahe watching in Qatar. Ang pagsayaw
Si Haris Larsio, si Ros Minda, maayong gabi. Og si Sister Jennifer Flores, akong classmate. Og si Dimple Scartin, nga nanukad sa Norway, maayong gabi. Si Inday Kalidgid, maayong gabi, Pastor, nindot kayo ang pulong sa Dios. Si Ilsa Bacaresas, og si Maria Victoria Pires Ancot, maayong gabi. Si Lindio Hasil, og si Regidor Arabis, good evening, Pastor, og kanatong tanan dalaygon ang buhing ng Dios. Kanunay watching diri sa Kansumbol, Bilar, Bohol. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Mary Joy, si Janet, si Brother Danny Dignos, mayong gabi. Si Elsa Bacaris, mayong gabi. Sa mga ginikanan, kung dili nato tudloan og dumalahon ang atong mga anak, mga ulitaw, mga dalaga, moani gyud ka anak. Ang sakripisyo gyud ka anak. Kung sa kalibutan pa, kung ato na silang pasagdan, kung kalibutan pa'y pasultihon, datagam. Iwalihan ka, gitudluan ka. Imurang gi laylo, murabag imurang gi palapos sa dalunggan. Pero kung imuhang gi ato ang gi buhat ang pulong sa Dios, kasagaran na bas di mo buhat, maunay kasagarang dunay reklamo, dunay mga mulo. Niya ang gitudlo og ang giwali makaayo gyud unta. Mao na nga mga igsoon, samtang dili pa ulahi ang tanan, kung unsay gitudlo sa Dios nga iyang gibilin sa balang kasulatan, mangayo gud ta ni agtabang nga Lord. Tabangi ko nga ang akong nakatunan, akong buhaton. Mayong gabi ni Josepino Paran, si Duffy Jan Lumasag, mayong gabi si Sopali, mayong gabi may pagpaminaw si Regidor, si Jundri Dalaygon ang ngalan sa Ginoo. Amin. Mateo 6, si 9:13. Si Jinilyn Palipog, good evening, Pastor, salamat sa manindot nga pulong sa Dios. Joy Miss, maayong gabi. Wilfredo Gilota, uy, maayong gabi ni mo, Pastor. Maayong gabi, Pastor Wilfredo Gilota, atong igsuon nga alagad po sa Ginoo. Maayong gabi ni Wilma Crescencio o si Gigi Mes. Maayong gabi sa tanan, dalaygon ang Ginoo. Ikabalos ko ang paglukso, ikabalos ko pagpasalamat, ikabalos ko nimo. Ako nagtuo mga kaigsuonan nga naguban ang Dios sa imong kinabuhi ug nagiya ang Dios sa imuhang pagpuyos kalibutan. Ikabalos ko Kini kung kanunay nimong ikuyog ang balaang kasulatan. Himo ang higala ang Biblia. Pakigsultihi kanunay. Basaha, paminawa o pamalandongi. Pakigsultihi kanunay ang Dios. Dalaygon ang Dios alas 9:23 na sa kagabion. ang pasayaw, ikabalos ko. Marso Sali, Insay. Mayong gabi, Pastor, kanindot sa pulong sa Ginoo, watching from Sikatuna, Bohol. Si Marjili Pakulanang, good evening, Pastor, salamat kaayo sa pulong sa Dios nga among nadungog. Si Glory Donairi Fortuna, reply ra ko niya. Sige, kay nag-Bible study mi. Salamat kaayo, no, nindot kaayo. Kimberly Inobio, maayong gabi, Pastor, salamat sa pulong sa Ginoo, awit makalangit. Sige. Sa dili pa ko manamilit mga kigsunan, ato pasalamatan ang Dios sa iyang pagkamaayo. Ato siya nga pasidunggan sa mga pulong nga atong nakatunan sa atong panag-uban. Ampo sa ta, sa di pa ko manamilit. Makaampo ta. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom. Salamat o Dios sa imong mga pulong nga imong gisugilon ka namo. Nga di na ami nakatunan kung usaon na mo pagdumala ang among dila. Dili man tuod mamanso apan doon na kay mga pamaagi nga pagipakita aron kini among dila
padayon nga makapasalamat kanimo, makadaig kanimo. Amahan, among gipangayo ang kadasig nga maoy among gikinahanglan. Kadasig Ginoo sa pagbasa sa imong mga pulong. Kadasig Ginoo sa pagpamati sa imong mga mensahe, sa pagpamalandong sa mga pagtulunan ug mga pamaagi nga imong gibilin sa balaang kasulatan. Amahan, salamat amahan nga imo usab nga ipaambit ngadto kanila ang kadasig nga akong naangkon. Kadasig sa pagtuon ug pagpamalandong sa imong mga pulong, ako usab nga gipangayo kanimo amahan nga imo usab nga ipaambit sa ako mga kaigsuonan karon nga makabaton usab sila kadasig sa pagtuon o pagpamati kanunay sa imong mga mensahe. Diin sa pag-apply o pagkinabuhi og tabangan mo usab ang ako mga kaigsuonan amahan nga mobarog aron ilang likayan ang mga taong dautan. Salamat Lord sa imong pagtubag kanamo. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo. Kay mo kaming gitudluan kung unsaon na mo pagdumala ang dila. Salamat o Dios nga magmalampuson, magmadaogon kami sa pagdumala ninyo. Bisan pa amahan sa amo ang pagpangatulog, pagpamahulay ubaning kami. Nanginahanglan kami kanunay sa imong proteksyon. Nanginahanglan kami kanunay sa imong tabang. Among ihala diha kanimong kinabuhi sa paghatod og mga pagdahig, sa paghatod og mga pagpasalamat, pagpasidungog. Kay alang lamang kanimo ang tanang kadungganan. Himaya sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Kini inyong suon Pastor Gideon, moingan na sa atong nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless. Good night. Pagdaing nag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalan nakapagdaing mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na